Maayong gabi mga igsoon. Adto na sabta sa pag meditate sa pulong sa Dios og atong masayran nga sa tibuok kalibutan ang listahan sa mga nag-positive o ang kaso sa COVID-19 miabot na sa 98 million plus, hapit na mag 100 million. Ug ang sakit pa niini, ang mga namatay mukabat na sa 3 ka milyon. Apan dunay naka-recover nga labaw sa 71 million ug ang aktibo naa sa mga 26 million more or less. Sakit kayo hunahon-naon nga daghay mag-ingon nga ang COVID kuno dili tinuod, igor na sa pagbantay sa tao. Apan kining COVID dili angay nato nga kumigyahan kay tungod kini mopatay gyud ni og tao. So ang pangutanan nato, nganong mamatay man ang tao? Nganong mamatay man ang tao? Nganong mo undang man sa pagginhawa ang tao? Sumala sa siyensya o atong masinati nga ang pagpitik sa kasing-kasing o kini mohunong nagyud ang kamatayon. Apan doon na pay laing mga hinungdan nga mamatay ang tao. Apan pag undang sa pagpitik sa kasing-kasing, mao gyud maoy kinahinungdan nga mohunong ang pagginhawa. Labaw na pag-abot diha sa relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mamatay kini kung makuptan sa virus sa sala. Magiinganlan og COVID-SIN ang atong pagkatao, ang atong relasyon sa Dios, muhunong ang pagpitik niini nining kasing-kasingang ngadto sa Dios, busa mamatay ang iyang pakighiusa o fellowship diha sa Dios. Busa dako kaayong hinungdan nga angay natong pagasusihon og tan-aw nato unsa ka importante ang kasing-kasing sa usa ka tawo, physical and spiritual. Biblia mismo ang nagpanghimatuod kung unsa kini ka importante maigsoon. So unsa may angay natong pagabuhaton nga atong maampingan ang atong kasing-kasing, either physical, labi na pag-abot sa spiritual. Unsaon man nato pag-amping nining atong kasing-kasing. Ngaron dili gyud mabugto o dili maputol, dili mohunong ang atong pakighiusa sa Dios. Basahon nato ang Proverbio 4:23. Nagaingon, Proverbs 4:23. Ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot, kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Mao kini ang pulong sa Dios og mag-ampo ta mga igsoon. Gamhanan namo bala ang Dios Amahan nga nasa langit. Salamat nga ikaw gayud mooy nag-abli sa among mga kasing-kasing, nagpasabot sa imong kamatuoran ug naghatag kanamo og grasya nga kami makadawat diha sa maong grasya sa kaluwasan, pinaagi sa grasya nga imong gihatag usab kanamo nga pagtuong makaluwas pinaagi diha sa pagwali sa imong pulong. Hinaot pa na karong gabiun na tultulan mo kami, Lord, pinaagi sa pag-abli sa among matag kasing-kasing, dili lamang sa among mga pagsabot, kundi ang among tibuok pagkatao, isip Kristohanon, nga masabot kami sa pagkaimportante sa kasing-kasing kay tungod na dinhi awas, Lord, mugula gyud ang tanang butang na mabug-at diha sa among kinabuhi. Salamat, Lord, mao kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Nining bersikuloha nga atong gibasa mga igsoon, nagpasabot kini og tulo ka hinungdan nga atong pagatumanon aron maampingan ang atong kasing-kasing diha sa Dios. Primero, atong ilhon, no? Primerong mando nga angay natong pagatumanon nagaingon, buhata ang dakong mando. Nagaingon ang atong bersikulo. Ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot. Usa kini ka sugo, usa kini ka mando, baod kini alang sa mga Kristohanon nga ampingan ang atong mga kasing-kasing.
Kasing-kasing maigsuon sa physical mao kini ang usa ka organ dinhi sa atong sulod sa atong lawas nga mo'y mag-ulbo-ulbo og dugo, nga mo'y mo distribute og dugo sa tanang parte sa atong lawas aron kita makalihok og magkapabilin nga buhi. Apan ang kasing-kasing nga atong pagaistoryahan karon mao ang kasing-kasing nga hinganlan na sa Hebreo nga kinasudlang tao ang hunahuna, ang atong kabubuton, ang trono sa atong pagsabot. Kung sa liso pa sa kahoy, mao ang kinaudnanan diha sa liso nga naghatag og kinabuhi diha sa maong kahoy. Kung sa tao, kinasudlan sa palasyos kinabuhi. Buti pasabot maigsuon, mao kini ang Pinoy-anan o Puloy-anan sa Dios nga angay nato nga pagaampingan. Usa kini kamando gikan sa Dios. Busa kining mandua balaan kini og dili kini komedya, dili kini taphaw nga pagmando kundi kini pagmando sa Dios kay dunay dakong mahitabo kung dili nato kini pagatumanon. Atong pasabot ro, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pagsingkamot. Nagaingon ang Dios pinaagi sa baba ni Solomon. Kay gikan ini magagula ang dakong butang sa kinabuhi. So usa ka dakong katungdanan gihatag kini nato sa Dios nga atong ampingan. Ang dili pagtuman sa maong mando sa Dios unsa may giingon. 1 John chapter 3 verse 4, ang og tanan nga magahimog pagkasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpapakasala mao ang paglapas sa sugo sa Dios. Now kini sugo kini sa Dios nga angay natong pagatumanon kay tungod usa kini kabalaan nga sugo alang sa atong kaayuhan. Na day usa ka ulitaw nga nahigugma gyud pag-ayo sa usa ka dalaga. Unya, iya nang gipangutahan ng dalaga nga sugton ba ko nimo sa akong gugma, dugay naman kung nangulitaw nimo. Mingon po ng dalaga, kung ikaw gyud tinuod nga nahigugma ka nako, kini, porbahi kini, no? Buhatang nga ihatag nimo ang kasing-kasing sa imong inahan, isip nga hala diri ka nako. Nan ang ulitaw kay lahi man ang iyang pagsabot. Ang iyang gituo nga literal physical man nga kasing-kasing sa inahan. Miuli siya taon dito og siya nangamuyo sa inahan, nay, ihatag ra gud ang imong kasing-kasing diri nako kay tungod akong ihalag didto sa akong gihigugma. Nang ka ang nanay labaw pag yung nahigugma sa anak. Wala gid siya magdumili kundi gikuha ang iyang kasing-kasing o gihatag sa anak. Apan usa kini kuhaa sa inahan, naghatag siya og kanang mando sa anak, nag-ingon, anak, ampingin taon kining akong kasing-kasing diha sa imong mga kamao. Unya pagkahuman sa paghatag maigsuon, hindagan siya paingon dito sa babae, nan kay napandol man siya, nadagma siya. Musulti na bitaw ang kasing-kasing sa inahan, anak, timan ampingin taon ang akong kasing-kasing nga naa sa imong kamot. Maigsuon, tungod sa gugma sa unahan sa iyang anak, wa gid niya pakyasa ang iyang anak, iyang gihatag ang iyang kasing-kasing aron lang tagaan siya og kalipay. Oo, mao ni mando sa Dios kanato sa atong panaad nga magiingon ta, akong ihatag ang akong kasing-kasing diha kanimo aron masabtan nimo, may baon nimo kung unsa kadako ang akong paghigugma kadiha kanimo. Hinuon, dili ang angay miingon ihatag ko ang kasing-kasing kun dili hinuon pagaingon, o Dios, ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Tuguti nga akong kasing-kasing mupitik sa pitik sa imong kasing-kasing. Tuguti nga ang akong kasing-kasing maguba kung unsay makaguba sa imong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing maigsuon, dili ato, kung dili sa Dios. Busa, dunay otoridad ang Dios
nga mumando ka nato, ampingi ang imong kasing-kasing. Gampingan man nato ang atong kasing-kasing? Hay man nato dad ang atong kasing-kasing mga igsoon. Ikaduha nga mando diri sa atong bersikulo, nagiingon, ampingi ang imong kasing-kasing sa tanang pasingkamot, kay di ka niini magagula ang dakong butang sa kinabuhi. Ikaduha, sabta ang dakong hinungdan nganong atong pagaampingan ang atong kasing-kasing. Kung sa hinungdan, kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Sa ubang bersikulo, kay gikan niini magagula ang tubod sa kinabuhi. Buti pasabot, kasing-kasing nagakontrol sa tibuok natong kinabuhi. Dinhi mugula ang kinakusgang tubod sa kalag. Tuburan sa tanang lihok nato, sentro og trono sa atong prinsipyo. Kasing-kasing mga igsuon, mao'y nagkontrol sa tanang lihok nato, tanang huna-huna, tanang lakaw, tanang lihok. Busa ang atong mga lihok mo'y magahukom sa atong batasan o gikan na sa atong kasing-kasing. Sa mga batasan mao ang gambalay or structure sa atong mga kinaiya. Ampingan nato ang kasing-kasing kay dinhi mag-aagas ang dakong issues of life, many issues of life. Tungod ang kasing-kasing pagkadali niini madani sa mga nagkalain-laing matang ning kalibutan. Nga naman, kay nagaingon ang Jeremiah 17:9, ang kasing-kasing malimbungon, labaw sa tanang mga butang, og hilabihan gayud pagkadautan, kinsay makasusi niini. Mauni sulod o mauni kinaiya sa kasing-kasing sa tao. Malimbungon, dautan sa tanan. Kinsay makasabot niini, bisan ang imong kaugalingon pagalimbungan sa imong kasing-kasing. Apan karon sa dihang ikaw Kristohano na, sa panghitabo nga sa dihang nga ikaw nagpaminaw sa pulong sa Dios, mikunsad diha ang balang espiritu o ikaw gianak pag-usab, unsa may nahitabo sa atong kasing-kasing. Atong basahon ang Ezekiel chapter 36 verse 26 kutob nga to sa 27. Unsay nahitabo sa atong kasing-kasing daan nga malimbungon og dautan? Nagaingon na igsuon, hatagan ko usab kamo sa usa ka bag-ong kasing-kasing, ug ang usa ka bag-ong espiritu igabutang ko sa sulod ninyo. Kuhaon ko ang batuon nga kasing-kasing gikan sa inyong unod, ug hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Og igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo, og palakton ko kamo sa akong kabalauran, og kamo magabantay sa akong mga tulumanon, og magatuman kanila. Unsay nahitabo? Diha nga kita nagpaminaw sa pulong sa Dios, og milihok ang balang espiritu sa atong sulod, mga igsoon. Iya kitang gitagaan og bag-ong kasing-kasing. Busa ang atong kasing-kasing nga Kristohan na karon, dili ato kundi iya sa Dios. Busa dunay sa himando nga atong pagaampingan ni kay tungod iya ni sa Dios. Og usa ka bag-ong espiritu igabutang diha kanato. Kuhaon niya ang atong batuon nga kasing-kasing gikan sa atong unod, og hatagan ko kamo sa usa ka kasing-kasing nga unod. Og dili lang ingana, maigsuon, versikulo 27, og igabutang ko ang akong espiritu sulod ninyo. Kung atong basahon ni sa bag-ong pugon, Galacia 4:6, sa diha nga ikaw gihimong anak o naging anak na sa Dios, iyang gisugo ang espiritu sa iyang anak nga mupuyo sa atong kasing-kasing. So busa dili lang bag-ong kasing-kasing, bag-ong kalag, kung dili nagapuyo pa ang espiritu sa anak. Busa kita doon na autoridad nga makatawag sa Dios nga Abba, Father. Abba, tinawgan na sa usa ka tug-ol kayong relasyon between father and son.
anak lang gyud makatawag og daddy sa iyang amahan. Apan tanang tawo makatawag og amahan. Apan ang usa ka anak lang makatawag og amahan. So busa kana diha na ang Kristohano doon na bag-ong kasing-kasing. Apan bag-ong himugso, mga igsoon. Bag-ong himugso. Kinahanglan ang atong kasing-kasing, atong pag-aampingan, sama sa bag-ong natawong bata, kay kini dili pa ni hamtong, mga igsoon. Dali pa ning madani sa bisan nagkalanlaing mga pagtulunan nining kalibutan. So busa bantayan, tudluan, pakanon, disiplinahon ang atong kasing-kasing aron mulambo kini mga igsoon. Dihay magtiayon nga bag-ong himugsong Kristohanon didto sa mga buhat. Acts chapter 5 verse 3. Nakakita sila nga maayo di ay ang manghatag o mga kaning kayamanan, treasure sa iglesia kay sila mahimaya man tungod sa kapagkalinghod o pagka bag-o sa ilang kasing-kasing, nagdani sila sa maong pangibog, greediness. Kay ngano? Ilang giingon nga hatag silang kwarta bahin sa alang sa mga kaigsunan apan gitipigan nila ang labaw sa katunga. So ang Ginoo wa mahimaya niya na. Busa maingon si Pedro kanila sa Acts chapter 5 verse 3. Apan si Pedro maingon kaniya, Ananias, naunsa bang giyawaan man pag-ayo ni Satanas ang imong kasing-kasing? Aron imong bakakan ang Espiritu Santo og imong kuhaan ang bahin ang halin sa yuta? Tanawa, dali kayo magdani ang kasing-kasing nato nga bag-ong himugso. Ayaw pagsaligi og tuohi nga karong Kristohanon ka na, lig-on ka na, hamtong ka na, dili. Tanaw lang nato ang bata, ang bag-ong himugso, di pa nakabarog. Kinahanglan doon na pa'y dunay karang ana, ang imong kamot, ang imong gugma, ang imong pag-antos, hungitan mo aron kini mamalig-on. Kinahanglan dunay nutrition. Ang nutrition sa atong kalag mao ang pulong sa Dios. Sumusa ang kasing-kasing nato pagkalisod iposisyon og lugar. Kinahanglan doon nagyoy gabay. Usa ka kasing-kasing nga dili mahusay. Usa ka kasing-kasing nga usahay mawala sa atong hunahuna og lugar. Usa ka kasing-kasing usahay nga dili matarong. Kasing-kasing kaduha pagkadali matabunan. Dunay kuyaw nga pag-uyon kung wala ang atong kasing-kasing sa atong hunahuna. Muuyon ta bisan sayo. Dili madugay may igsuon kung ang kasing-kasing nato wa magtubo, wa pakana. Man shall not live by bread alone, but by every words that proceed from the mouth of God. Kinahanglan yun magtubo, magkaon sa pulong sa Dios. Kay kon ang kasing-kasing gali mahugno, maigsuon, tibuok pagkatao nimo mahugno usab. Busa ang bag-ong kasing-kasing dili pa hamtong. Kinahanglan ampingan sa tanang pagsingkamot, buti pasabot tudluan, tultulan, disiplinahon, pakanon, perming espiritual ang kasing-kasing pakanon og pulong sa Dios. So busa mo ni bando sa ato sa Ginoo nga kinahanglan atong ampingan ang atong kasing-kasing. Ikaduha, sabto nato ang dakong hinungdan. Unsa hinungdan? Kay gikan niini magagula ang dagkong butang sa kinabuhi. Ikatulo, mga igsuon, na angay natong tumanon nga mando, dawata ang dakong hagit. Dawata ang dakong hagit. Unsa may hagit? Nagiingon diya sa atong bersikulo, basa natin utro. Ampingi ang imong kasing-kasing, unsay hagit? Sa tanang pagsingkamot. Ampingan sa tanang pagsingkamot. Mo ni hagit nato. Dili ni binuhatan og mga tapulan. Dili ni binuhatan og magpakaron ni ingnon. Kinahanglan ato kining ampingan nga tinud-anay, kinasing-kasing, tanang paningkamot.
Mao'y himuong una sa tanang prioridad sa atong kinabuhi ang pagbantay, ang pag-amping sa atong kasing-kasing. Mao ni atong kinadak-ang atensyon ang kasing-kasing. Imo kaning pinsahan, no? Kuralan nimo kay tungod niining kasing-kasing na diha mo gawas ang tubod nga ilimnong tubig nga lunsay. Katungod og dunay liki mga igsuon sao naman na liki sa mga sala kinahanglan bantayang gyud. Sumala sa giingon ni Solomon sa sumunod nga mga bersikulo 24 ngadto 27 atong pagabasahon o atong tagsa-tagsaon kung saon pag-atiman, pag-amping sa atong kasing-kasing nga tingalig dunay liki o digali buliki nagiingon isalikway gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga bakba og ipahilayo gikan kanimo ang mga ngabil nga masukhion. Itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan og itutok ang imong mga tabon-tabon sa tubangan nimo. Pataga ang alagianan sa imong mga tiil og tukura sa matud-id gayud ang dalan mong mga ang tanan mong mga dalan. Anak ko, pagmatngon sa akong kaalam, ikiling ang imong igdulungog sa akong salabutan. Kung atong kaning butangan og mga topic ning kada bersikulo, primero nga angay natong pagalikayan aron dili mo liki og naa man galiliki. Primero diha sa 24, mo kini ang liki sa atong sinultihan. Nag-ingon isalikway gikan kanimo ang usa ka masinalaagon nga bakba, no? Kung sa lamay mo gawa sa bakba og ipahilayo gikan kanimo ang mga ngabil nga masukion. Mao ni bantayan nato, ampingan nato nga dili gyud mo gawas ni sa atong kasing-kasing. Ikaduha sa bersikulo 25, mahigingan og liki sa imong tinan-awan. 25 nag-ingon itutok ang pagtan-aw sa imong mga mata sa unahan og itutok ang imong mga tabon-tabon sa tubangan nimo. Usa aron di makaliki ang atong pagpanan-aw bantayi hain ka mamutan-aw. Imbis nga magtan-aw ka sa Dios, tan-aw magtutok ka kang Kristo, tuay nung ka magtutok sa mga lustful desires, sa mga maggarbong nga pangunahuna, lust of the flesh, pride of life, and lust of the eyes. Bantayan nato ang atong mga mata, hain kini magtutok, liki ni sa atong kasing-kasing, liki nga sala. Versikulo 26, nag-ingon po diha, bantayan nato ang liki sa imong milakwan, ang imong kinabuhi. Nag-ingon, pataga ang alagianan sa imong mga tiil o tukura sa matud-id gayod ang tanan mong mga dalan. Usahay kita maigsuon, mawad-an ta og kining hasag sa atong kinabuhi, no? Nga maglakaw ta sa ngit-ngit bisag asa ta masala agta. Apan kung dunay tay hasag sama sa giingon sa Salmo 119 bersikulo 105 nga ang pulong sa Dios maoy lamparahan sa atong tiilan ug kahayag sa atong dalan aron di kita makatipas sa tuo o sa wala, no? Kay nitong panahon na maigsuon sa panahon nito wa pay electricity, no? Subusa ang mga tao maglakaw og dunay kining hasag suga sa ilang kamot kay tungod ang syudad niadto wa pa may sakyanan di sama karong puros tambutso niadto kay ang mga sakyanan kabayo baka so daghang kaayo mga hugaw sa kalsada ug wa kay so makatama ka mao po ning kalibutan kung wa ang pulong nga imong suo sa imong kasing-kasing magyatak-yatak ta nining hugaw ning kalibutan. O ikaw pa maigsuon diha sa bersikulo 27 muliki sa imong pagkatao. Kinsa ka man pagkatao? Kristohanon ka. So busa kung Kristohanon ka, manginabuhi kang Kristohanon. Versikulo 27, anak ko, tanawa, gitawag og anak mga Kristohanon. Pagmatngon sa akong kaalam, ikiling ang imong igdulungog sa akong salabutan. Asa kung ta magmatngon diha sa kaalam
sa Dios. Kinahanglan di ta mawad-an sa kaalam sa Dios. Katungod ang kaalam sa Dios, nagaingon si Kristo sa John 8:31-32. Truly, if you are my disciples, you shall know the truth, and the truth shall set you free. So kinahanglan yun naagid ta nagsubay sa kaalam sa Dios. Ayaw tagaig luna ang yawa, maigsuon sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing. Kay ang yawa ra ba, naagid na siya 25 oras nagbantay sa atong kasing-kasing. Na siguradong kita makakita siya gamayng liki sa atong kinabuhi, makasulod yun siya, makahimo siya pamaagi nga ikaw gyud malimbungan. So primero, unsay buhaton nato nga aron di makasulod ang yawa sa atong kinabuhi? Primero, atong isubmit ang atong kasing-kasing sa Dios. Proverbs 23 verse 26, anak ko, ihatag kanako ang imong kasing-kasing o ipahimuot sa imong mga mata ang akong mga dalan. Mo na number one natong solusyon, maampingan nato, let us submit our hearts to God. No? Anak ko, ihatag ka nako ang imong kasing-kasing. Nga naman, iya man ing kasing-kasing nga naa ka nato. Kaya ang daan nato, tuwa man to sa ilawom pa, nga nagmulob ang atong remaining sin. Apan ang bag-o natong pagkatao, bag-o ng kasing-kasing, iya ka naggihatag, dili gyud na masayop. Kinahanglan lang, bantayan. So, mo ni problema sa daghang mga Kristohanon, mga kasing-kasing sa Kristohanon, nanggay sa laag, sa paingon. Magrebelde sila. Subusa, kung magrebelde sila, makahimo silang mga imposibleng pagbantay sa kasing-kasing. Dili mabantayan nila. So, primero, atog yung isumite sa Dios ang atong kasing-kasing. O ikaduha, kinahanglan ang pagpaningkamot. Paningkamot kita, di lang kay ihalag nato, atong buhato ng atong katungdanan. Ang Dios may nagkuntos tanan, God is sovereign, but we are responsible. So busa ang atong kalipay sa atong kasing-kasing asaman paingon. Ay, naa na sa pulong sa Dios. Joshua chapter 1 verse 8, sa Psalms chapter 1 verse 2, atong basahon dito, nag-ingon, si Jehovah ang iyang kalipay, og sa kasuguan niyang nagapamalandong siya sa adlaw og sa gabi. Kasing-kasing naagyo diya sa pulong sa Dios. Nya pagkahuman ni ana, megsuon, ato kining pinsahan og mga panalangin nga mo depende ta sa Dios. Lord, wa gyud ko'y arang mahimo, makasasala ako. Lord, busa tagay ko gahom nga makasunod ang akong kasing-kasing pinaagis kamatuoran nga akong nasabtan og nadawat diha sa imong mga pulong. So unsa may hinungdan ni, unsa may pahiwatig ni sa Tagalog pa, what are implications? Well, number one, kinahanglan gyud nato ampingan ang atong kasing-kasing sumala pa sa Jeremiah 17:9 na kining kasing-kasing nato labang dautan. Karon kini gihatag ang details ni Jesus Christ kung unsang pagkadautan sa atong kasing-kasing. Labi na katong daan pa, no? Tapan kanang bag-o na wa nay mistake, wa nay sayo, pero naa pa nangulob ang atong daan kasing-kasing kay wa pa man na matangtang, naalang gyapon ang pagkadautan nila. Unsa may sulod sa kasing-kasing dautan? Sa Mark chapter 7 verse 21-23 nagaingon, kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nagagula ang mga daotang hunahuna, pakighilawas, pangawat, pagbuno, panapaw, kaibog, kadautan, limbong, kaulag, kasina, panulti sa pagbuling sa dungog. Tiyo na. Versikulo 23, tanan kining mga butanga nga dautan nagagikan sulod ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Kining hugaw ra ba sa tao gikan sa sala, dili gyud ni malimpyuhan bisan pag unsang klaseng sabon imong gamiton, bisan pag unsa ka humot sa imong dili. Ang Dios lang gyud makapalimpyo nini, ang dugo ni Kristo lang gyud. Sa dihang hindi pa magtotoo, kinahanglan magpahugas ka sa dugo ni Kristo. Bisan pag magtotoo ka na, i-claim permi ang promise ng God sa 1 John 1:9 that if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all dirtiness ng ating buhay. So,
naagyod ang tanan. Kung ikaw masuko, tima ni, kika na dito. Hinggawas, kinanlan mapugna na sa bagong kasing-kasing nga mahigugma. Kung ikaw manlimbong, gika na dito. Naa nato ang kontrol. Dili na ta ulipon ni anang kasing-kasinga. Kita maoy mo kontrol na. So kada tao, kada Diyos nung tao, dunay tendensiya sa kahuyang sa moral. Dunay huyang nga bahin pa sa iyang kinabuhi. Kining huyang nga mo abli sa moral. O maoy mugamit sa mong hinigiban nga ikaw gyud makasala. Ampingi ang imong kasing-kasing mga igsuon. Buot kang malig-on nga Kristohanon, ampingi ang imong kasing-kasing, palig-una kini pinaagi sa pulong sa Dios. Nagaingon ang Psalms 37 verse 4, magkalipay ka usab kang Jehova og siya magahatag ka